Ang tropical storm nga si Nul, kung dudong kung makasulod na kinisulod sa Area of Responsibility sa Pilipinas, padayong gibantayan karon sa pag-asa samtang mga lokal nga kagamhanan nangandam na. Sa monitoring sa pag-asa, ang tropical storm Nul naa sa gawas pa sa Pilipinas apan nagkakusog kini og posibleng mosulod sa Pilipinas karong Huwebes. Atong paminawon ang report sa Pag-asa Mactan. Kini ang pinakaulin kalamuan sa atong panahon. Ang easterlies nakaapekto sa silangang bahin sa Luzon ug Visayas. Samtang ganing alas 4 sa buntag, ang tropical storm nga adunay international name Nul napasagawa sa Philippine Area of Responsibility, gi-estimate base sa atong available data na nahimutang sa 1,495 kilometers silang bahin sa Surigao del Norte. Aduna kini gikusgo na hangin na 85 kilometers per hour pag-unos nga maabot sa 100 kilometers per hour. Gi-forecast kini maglihok sa direksyon na west-northwest sa gipaspaso na 9 kilometers per hour. Samtang sa atong forecast, ang probinsya sa Cebu ubang dapit sa Visayas, padayon mga sinati o mapanganuron nga tus madag-umong kalangitan, inubanan sa patak-patak na mga pag-ulan pagpanugdog ug kilat. Hinay nga to sa kasarangan na hangin, nagagikan sa silangan nga to sa amihan ng silangan ang mapasulabi sa Visayas ug ang kadagatan magmalinawon nga to sa kasarangan ng pagbalod. Sa Metro Cebu, ang sukod sa temperatura magsukal gikan sa 25 nga to sa 32 degrees centigrado. Gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST, kini si Ned Letrero. Daghang salamat. Samtang wala pa nakasulod ang bagyo, nanawagan na ang syudad sa Sugbo sa Cebu Contractors Association sa pagtabang sa syudad sa pag-clear sa mga sapa, canal, creeks ug lain pang waterways dinhi sa syudad. Matud pa ni Councilor Dave Tumulak nga sayo nga pag-clear sa mga waterways posibleng makaalibyo sa pagbaha atol sa bagyo. Ang City Disaster Management Council sa syudad may patawag og emergency meeting kagahapon aron mahanay ang mga pagpangandam sa umaabot nga bagyo.